Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Pasensya kaayo nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay sa drama. Today ni ana ang sumpay sa Panugon, part 6 ita mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Bayno di ta maglangan niya ang sumpay ning Sugilanon, Panugon, part 6. Pasensya kaayo ha nga nadugay-dugay kog upload. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Gusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili may mong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyong mapatiyong siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog guys! Niana sa ba inyong Ate Ella in action? Siya ang vlogger. Nganong siya pa man ang akong kimahal. Nadili man di ay tinud-an na ang iyang gugman ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan gitawag alang sa usa ka panugon gikan sa usa ka estranyo. Kamong upat ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang singsing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tawo nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat, Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara og Priscilla Raganas. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, John Lloyd Cabiana. Mga tulob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon! Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni atong Sugilanon. Panugon! Mo anay gusto sa himat yun. Dili nato siya mahimong supakon. Okay, upat ka bagting ko no. Patagan ko na ron. Karong bagting ha, kinsa may gitawag aron. Ako rong magting. Pangaon na mo diya. Lalo ka, Joel? Kalit mo kagkatawan, diha. Mula gitag na sa eskwelahan, oy. Naibagting-bagting ba? Lain sa di pa maaging tiguang da. May ngan siya. Ayog ibundak ang tiguang. Okay, respeto, uy. Sorry, good. Sorry na, good. Joke lang, good. Murag nalingaw ko sa akong pagtago din, hida. Pagtago? Ngano may tago man ka? Ati ka sa nimong dunggan, oy. Ngano naging may tago man ka? Kuan, doon ako'y babaeng gilikayan kay gusto kong i-corner. Mao ba? Feeling gwapo di ikaw. Gwapo, manggi ko, pero okay na ko din eh. Dali lagi ka masundan sa babae ni mo din eh. Pero, ang karma, dili magsaba. Ayaw kalimot, anak dong. Buguya, gini mo sultihan, oy. Tepa, pila to'y bagting ni mo? Doha, mga una tao eh. Kahatan ba na ko panihapon si Eric? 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 Uy, hain man si Eric? Uwa man siya din siyang kwarto. Kung may kawas siya, ang ano mo siya mo atos kusina. Uwa sab siya din sa banyo. Hain man kas ka, Eric. Hindi itong anino nga ako nakita. Dinisi kasi po. Pero, wa naman din eh. Tuwara siya, sumilig. Hoy! Asa ka?
Nalantaw na ko sa veranda ini iyang kwarto. Oh, siga sa flashlight ka rin lagan pa ingon sa lake. Eric! Ikaw na! Diya ka lang, Ella! Oh, misuot Diyos kakahuyan. Sundan ako siya. Tingog man gini Eric to kung nabati. Tingin man to gikan. Murag din niram gito sa gawas mansion. Eric! Oh, si Ila man ang nagdagan paingon sa kakahuyan. Asa mo sila paingon? Dili dito misuot ang anino. Dili daplin sa lake. Hoy! Kain mo ka! Nga nung mahadlo magkamapakita na ako! Hoy, pakita! Eric? Oh. Eric, kasi nakita ni mo. Ilang anong miapas magkadinin ako. Kisa nagigisundan ni mo din Ang tao. Tao? Kinsa tawhan ha? Kinsa Eric? Kinsa tawhan ang imong nakita din sa kakahuyan? Ha? Huwag ko siya maklaro. Nganong muli kay man siya nato? Ay, Naibaw ko nga nakabati siya sa akong pagsampit niya. Pero midagan siya. basin kawatan to nga naniid sa mansyon. Kawatan? Oo, wagoy gwardya ning mansyon gud. Muattract yun ni og mga daotang tao, labi na sa mga kawatan. Posiblisan. Kay nga midagan man siya. Ella, mamalik na sa mansyon. Laom ng gabi. Bug na nga kay din sa gawas. Ayaw na. Oh, Ila? Anong gitutukan na nimong kahoy, ha? Eric, tanawa ang kahoy. Mao man na ang kahoy nga na imong gikatkat. Tuod. Mauto na. Tanawa ang ibabaw. Naa ang pisi nga nagbitay. Nga naman na. Naunsa mong duha? Joel, kanang pisi nga nagbitay. Naana sa kaming pangduha si Eric ang miduol dinhi. Pero pagbalik na mo madam, wa na ng pisi. Onya karon naana sad ng pisi diha. Ay, kalibog ba? Sigurado mo nga nawa na ganina? Ug nabalik na sa dron? O lagi. Kung naapat akong cellphone, ako naman uta ng na-vlog ba? Nauta ko ebidensya. Nga naman ka eh. O klaro na lang. Nga dunay nagbinuang na to. Gusto tang libugon sa anino. Kitang tulo na gid ang nakakita sa anino. O ako. Nakakita sa ko. Sa basement ko makakita niya. Ako. Nalantawan ako siya diyas kakahuyan gikan dito sa veranda sa akong kwarto. Huwag ako. Karoon ako siya makita. Gituyo ni sa anino. Oo. Pero, basin si Loreto ang anino. Lurito? Kinsa man sana si Lurito? Mao nang gisulti ni Madam Lily nga ngan sa hardinero dinhi. Pero, magulian sa ila. Mo ba? Pero, pila naman takaadlaw din ni wa man tayo nakitang hardinero. Husto ka, Joel. Mamalik na sa mansyon. Eric, kawat ako! Magkuyog lang tayo la. Joel, wa pa'y panihapon si Eric. Kinahala makakaon siya. Di dagid eh. Idlas ding bayhana da. Eric, masod ko ha. Eric, kain na ng pagkaon nga kung gidapan na nimo. Salamat ini. Naunsa day ka? Mulagi kag uga na ko ayo na ako. Pasagdilan ko. Eric, amigo ta dili ba? Ayaw kong likay. Tuod, doon ako isulti nimo. May makina na ko, gikan sa basement. Gihatag ni amahan ako. Og nakuha na ko ni retrato gikan sa huno sa makina. Tanawa o. Ang babae ka na sa unang picture nga mo nakitan. Og ang manikin, parehas sila nawang sa manikin gikan sa lake. Siya ang tag-iya sa makina nga inyong nakuha ni Joel. Oo, og nalipay ko kay gihatag din ni amahan nako. Klaro kayo, Eric. Nga kining bayhana, maong tag-is makina. O gun kinsa ning bayhana, mahal ka ayo siya ni amahan. Nga na ibawan ka.
Nangutana mo ko niya kung kinsang tag-iyas makina. Pero, igo naman siya mitubag nga importante niya tag-iyas makina. Pero, wa siya masulti kung kisingan ini. Uy, magulano na sad lagi kaayo ka. Ayaw ko tagda. Pahuay na. Sige. Good night. Ay, tuod ay, doon na rabay laing balaod si amahan. Unsa man eh. Kung tawagan ta niya, di na siya manaog. Tagsa-tagsa na tang moadto siyang kwarto. Og may bagting tang timanaan. Ha? Duha ka bagting ang ako, 3 ka bagting ang imo, 4 ka bagting kang Joel, og 5 kang Wilma. Okay. Ako na timan. Tulo ka bagting nga ako. Okay. Good night. Madam, may buntag diya, madam. Milagro nga sa'yo kang nanaog, Joy. Naguna-una lang ko, madam. Basin kung naana si Wilma ba? Wa pa'y Wilma nga may bakoli. Oh, mao ba? Ikaduhang adlaw na maron, sukad siya nawa, madam. Ayaw kog lang nga na din sa kong trabaho, Joy. Sorry, madam, ha? Kanang hardinero nga imong gisgutan nila ni Ila og Eric ba? Asa mo na magpuyo, madam? Nga nung nanguta naman ka. Ganahan lang ko nga doon ako'y laing kaila din sa bahay, madam ba? Unsa man? Naa siya ay, unsa man na siyang klase ang pagkatao, madam, ha? Madam, nasuko ka? Madam, kalain ko ni mo tinanawan ako. Dili ko gustong taong marites. Hilabtanon. Uy, madam, amang ko manghilabot, madam. Igo ram kong nangutana kung unsa ng klasiya sa pagkatao ang hardinero nga si Lorito. Gusto na lang kong makig-amigo na niya. Nga naman. Hardinero ko na si Lorito, madam. Posible gyud nga nakita niya ang singsing nga among gipangita. Ugwa lang niya itugan. Dili hilabtanon si Lorito. Ikaw na, gawas din his kusina. Ayaw kog sumok sa muka. Madam. Okay, sige. Biyaan ta na ka. Intigwang eh. Masuko mo pangutanon. Nakatahin ako gamayng pitaka. O pagyaday ko malimot sa pattern. Ay, husto. Magpalit kong panapton. Unya, akong himuan nagsinina kining manikin. Miss X, himuan di kag sinina, ha? Unsa man na sa alarms kama? Oh, panapton man ang Miss Will. Uy, panapton gyud. Oh, tela man ni. Binuwakan nga tela. Rose ang buwak. Karon pa man ko makabantay nga na tela din his alarms kama. Oh, hala. Mga rinulyo nga tela ang yes alarms kama. Upat pagid ka nagkalain-laing rulyos tela. Anong wa man ko makabantay ini? Ako na ipagawas, bi. Dili naman di kinahanglan nga magpalit pa ko. May mga tela naman di din, eh. Kinsa na? Eric. Sod lang, Eric. Eric, tanawa. Tanawa ko nun sa niya ako na-discoveryhan dinis ilam sa kong kama. Mga tela man na. Gani. Oh, awa ha. May makinan ako. May tela pagyud ko. Mao ba? Kamao gyud ka manahi. Oy. Og mao ni akong buhaton kon kapoy kog pangita sa sing-sing. Sorry ha. Sa unsa? Sa akong gipakitang kaugan mo. Kuan. Di lang ko makasabot na ko usahay. Doon lagi panahon nga gusto lang ko nga ako lang usa. Sorry ha. Okay ra, uy. Doon na magisapot ang tao, good. O, dili ginakalikayhan nga usahay, wata sa mood. Pero okay ra ko. Nalipay ko nga ni Aka karon. Nag-sorry. Namaho na ka? Wa pa. Dali, mamaho na ta. Dili ba maayo nga magpagutom? Sige. Ela. Ayaw paglihok diya sa imong gilingkuran. Ha? Nga naman. Oon sa may nakita ni mo? Basta, ayaw lang paglihok.
Eric, may mananapas akong o abaga. Mahadlok bi ako gukok. Hain ang retrato nga nakuha din mo sa huno sa makina. Ha? Niya sa akong bulsa. Ambi, doon na ako'y karoon. Niya raong. Oh, Eric? Nganong mitutok ko sa retrato? O niya, mitutok mo sab ka na ako. Unsay mo nakita? kanang lugar nga nahimutangan karon sa makina. Mauusap ang nahimutangan sa makina ining niya sa retrato. Unsa? Ug ikaw nga naglingkod. Mura sa kaog kining babae nga naglingkod din sa retrato. Mura man ug parehas mong naong. Unsa? Pag sure, uy. Gwapa raman na siya. Parehas lagi mong naong ining niya sa retrato. Pag sure, uy. Gwapa mong duha. Thank you. Kun, kinsa magani ni si Miss X. Mao ni akong usa ka bisyon dinhi sa mansyon. Ha? Makapahibong kaayo, diba? Ang usa. Ngano dili man mosultis amahan kun unsay ngan ini babaye sa picture. Nga klaro man kaayo nakaila siya ini. Kay misulti gud siya nga importante ang babaye nga tag-iyas makina. O niya, kay kining babae sa retrato nga nagtahi, mao magid ang tag-iya ining makina. Buot ipasabot nga nakaila siya ining bayhana. Pero nganong dili magid siya mosultis ngan. Tungod kay kita ang gusto niya nga mutuki kung kinsa ng bayhana. Correct ka dyan. Gusto siya nga maghago gitag susi kung kinsa ning bayhana. Ela, usa ka duwa kining atong gintrahan. Ha? Uyon ko sa gisulti ni Joel. Nagduwaan ta ni Aman. Ha? Ay, Pero Eric, unsa gid kay basihana ni amahan, no? Nga kita man ang gipili nga mahimong sumusunod siyang katigayonan. siya ra gyud ang nahibaw ana. Kalabad sa uno. Haing gid kang singsing nga atong gipangita karon. Kana ang atong pangitaon. Gikapoy naman ko, Eric. Unsa? Wa ka na interes nga mangita sa singsing. Dili sa ingon nga wa na ko'y interes. Murag, feeling manggod na ako. Dili ginato makita ng maong singsing. Unsa? Pero, ang makapalibog og samot, ang gisulti ni Madam. Ang bahin sa unsa? Nga wa siya makakita sa singsing nga atong gipangita. Kay wa sab siya makakita sa babae nga tag-iya ini. Bitaw no. Gusto ka. Makapalibog tuod. Klaro kayo nga dunay gitago ang kamatuoran sa amahan ug si Madam Lily, Eric. Dali na, mamaho na ta. May kay tos kusina sa silong si Eric ug si Ila. Makaigayon ko sa pagsuod sa kwarto ni Eric. Be. Uy. Abli. Maayo kay wa malak ning kwarto ni Eric na. Panglalaki sa dito ning kwarto ha. Unsa sab kay sekreto ning tawhanan no? Ano mo kalit man ni siya kalami. Usara ka malita ang iyang da. Ang aparador. At sa kay sod ining iyang aparador ni Eric. Parehas baka ni sa ako nga way sod. Blihan na to eh. DJ Relax Relax. May sod mo di. Sapot sa lalaki. Mahalon sa ding mga gamit da. Mga mahalon yung mga gamit. Uy. Ano sa may scarf na niya sasawag sa aparator? Yun na pa. Ang scarf man ni Wilma? Dili may tabong masayog ko. Scarf gini ni Wilma. Nahibaw ka na ba pila ka bagting ang imong bell, Eric? Tulog ka bagting, madam. Ako
siyang gisultihan, madam. Si Wilma na lang ang wa mahibaw kon pila ka bagti ngayong tawag. Eric, unsa may buti pasabot ini? Joel? Naunsa ka, Joel? Nga nang nagunit mo ka ng... scarf ka na ni Wilma. Di ina ni mo makuha, Joel. Sa aparador sa kwarto ni Eric. Unsay gibuhat mo kang Wilma, Eric? Ha? Joel, ang sabay, nagbunutas, Eric! Unsay gibuhat mo kang Wilma? Missing siya. Ug tuwa sa sahog sa imong aparador ang iyang scarf nga iyang gisulod sa katapusang adlaw nga nagsulti mi. Giunsa nimo si Wilma? Ha? Joel, gusto na! Ayaw labanin ning psycho, Ila! Ikaw ang psycho! Kimukalit ka panumbag! Hoy, Eric! Sulti na lang kung giunsa nimo si Wilma. Hain sa karon! Tubag! Wa ko'y kalibutan niya ng kipanulti ni mo. Na makakalang gyapon, ha? Niya ang ebidensya nga mukunik sa paggawa ni Wilma. Kining scarf nga gikan sa imong aparador. Wa ko mahibaw kung anong miabot na sa akong aparador. Ayaw na lalagip ang makak. Basta na! Joel! Ayaw nagpasakitin sa Eric! Ikaw ba? Ano mo laban kaning sa ikong dako, ha? Doon na yun itinaguang kabuang ng tawanada. Ha? Eric, tinuod bagi pasangil ni Joel ni mo? Usbon ko, Ela. Wa ko'y kalibutan kung anong miabot ang scarf sa akong aparador. Husto na! Ay nalalagip ang makak lagi. Ikaw ba? Sulti na lang kung hain si Wilma. Kung sige buhat ni mong Wilma. Ela, Oh. gitawag ka ni Don Faustino. Joel, ayaw naghilabtis Eric, ha? Madam, ayaw na sa nagpaawaya. Lakaw na, Ela. Joel, ayaw na bigyan nagsuntok ka sa Eric. Nakasabot ka? Masuko na gito ni mo. Oh. Ikaw ba? Sulti na lang yun. Husto na, Joel. Hain si Wilma. Husto na! Madam, nakakita agad ka? Ebidensya na ni. Pagtawag pulis, ipadakop ng tawana. Ugma na tamanawag o pulis. Borang mando ni Don Faustino. Ug ambi ng scarf ni Wilma. Ako'y tago, anak. Salamat ka na hilom na sa ubos. Wa na magsinggit-singgit sa Joel. Unsa masaghituyo ni amahan nako. Nganong iya mo kong gitawag. Amahan? Amahan? Sud, Ila. Naghiga si Skama. Amahan, nganong gitawag ko ni mo? Lingkod rin sa kong kilid. Anang gamay nga lingkuranan. Mikaon ka na, amahan? Ayaw ka balakas kung bagaon. Dili ko pasagdan nilili. Maayo hinuon. Pero nalipay ko nga nang muda nagapahinit. Nagluya manggod ka. Maayo man gani nga adto ka sa ospital, amahan. Luspad na ka, oh. Dili ko gusto nga adto ko mamaday sa ospital. Amahan, mahimo bag, dili lang una ka mag-iskot o kamatayon. Dili pa ka mamatay. Mamatay na ko. Hapit na, Ila. Amahan. Maunay ibutang sa imong una-una, Ila. Hapit na ko mamatay. Busa, kinahanglang makitaan na ang singsing. Pero, amahan, lisod man yung pangitaon. Basi na kay katambag kun asa ni posible nga natagak. Natagak kini. Nalimtan kini niya kung hain kini mabutang. Niya? Kinsang niya? Ang tag-iya sa singsing. Kining ni Abas retrato ang tag-iya sa maong singsing, amahan. Kining gwapang babae nga naglingkod sa makina. Amahan, nga nang mihila ka. Kinsa man kining maong babae, amahan. Nahibaw kong nakaila ka ani niya. Please, sulti na lang kung kinsa siya.
Og, ngano parehas yung naong sa manikin? Ipatuyo ko pahimaw ang manikin. Ha? Bigas lukong dako aron masunod ang naong niya sa manikin. Amahan. Amahan. Kinsa mo kining maong babae? Makatago ka ba og sikreto? Oh. Kunon sa imong isulti karon, ato ra na amahan. Siya si Arabella. Arabella? Siya si Arabella. Ang labing importanteng babae sa akong kinabuhi. Imo ba siyang asawa? Ila, salamat sa imong pag-ani sa mansyon. Pobre man ang nakasagop nako. Mao nga, mianhigid ko ra maka-eskwela kong balik, amahan. Matuman ang tanan nimong pangandoy. Salamat, amahan. Unsay gusto mong akong igante nimo sa imong pagkabuutan? Ha? Dili mo gid ko buutan, amahan, good. Sulti na, kung hatagan ti kag higayon nga makapangayo na kong butang, usa ka butang unsa man kini. Ang akong cellphone. Giembargo man gud ni Madam Lily ang tanan namong cellphone. Mahimo bag ibalik ang akong cellphone, amahan? Mahimo, pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, amahan? Mahilig ka sa vlog, diba? Nahibaw ka? Why malilong ka na ko ila? Mahilig. Pero, wa naman ko makalive. Mahimo na kung iuli nimo ang imong cellphone, pero dili ka mag-internet. Ha? Oo. Wa man say signal ining dapita. Dili ka mo kontak sa mga tao sa gawas, labi na sa imong mama Kasim. Oo. Oras nga mo kontak ka, akong kuha pagbalik ng cellphone. Dili lagi, amahan. Mag-picture-picture ako. Mag-record. Kana na. Pero kinahanglan dili mahibaw ang uban nga giuli ko na kanimo ang imong cellphone. Okay, amahan. Ikaw lang ang gihatagan kong pabor nila. Ikaw lang. Oras na may muhanin ako, aron kuhaon ang ilang cellphone tungod nimo. Ipagubak ko kang Lily ang imong cellphone. Promise, amahan. Dili ko manabi. Taguan na ako. Sige, kuhaa diha sa hunos ang imong cellphone. Oo, amahan. Kalagkot Doon na ginigitago ang kabuang si Eric na. Naibagi siya kunain karon si Wilma. Klaro kayo. Joel, hain si Eric. Mulaban gikatong tawhana da. Joel, kung si Eric pang nakaingon nga na missing si Wilma, dili mahitabo nga magbutang siya gamit ni Wilma si ang kwarto. Nga mo'y makaingon nga mapasanginlan siya. Mulaban gid kani ha. Natural. Tungod kay higala mi. Suod mi, ug buutan siya.
Nahibaw ko nga dili siya makahimog daotan kang Wilma. Ikaw ka hinuon. Sa? Siya ko. Ha? Nga nugod taong unayon man ako si Wilma, ha? Aron gamay na lang ta magbahin sa katigayunan ni amahan. Unsa? Og imong gibutang ang scarf sa aparador ni Eric. Aron siya ang mapasanginlan. Dili ba, Na! Joel? Nayabag na noon tayo ni. Hain sa Wilma, Joel. Unsa? Tubaga si Ella, Joel. Hain si Wilma. Nga namisiga man ang imong mata, Joel. Kung dili ka gustong maghunahon akong bati nimo, ayaw sa paghunahon nagbati sa uban, tugaan na lang. O sa mga hitabo ni Wilma. Wa ko mahibaw kung hain siya. Ay, samon ka. Oo, ayaw sa pagduda ni Eric. Kay kitang tanan, pwedeng mahimong suspect sa iyong pagkawa. Hait man sa ka. Hait kag bila ila. Abi na ako kung kiat lang gyud ka. Dili ko kiat, oy. Katarong na kong sinultihan. Aw, mukiat ko, pero nas lugar. Pero, dili ko kakiat kung ikay akong katubang, Joel. Oh, nga naman. Mura man og lahi ra ka. Usa? Si lahir ako. Lahi ra ka ni Eric. Gaan kayo kagkamot nga manapat niya. Og dili ko ganahan na nagklasihas amigo. Excuse me. Oh, hidlas gyud bayan na da. Ay, kalma lang, Joel. Kalma lang. Ayaw nang ipagawas ang imong sungay karong panahon na. Miss Eric. Wa man siya dito sud sa mansion. Okay. Way tao din sa layo. Pwede na ako mag-record din here. Maayo gani kigiuli ni amahan ako akong cellphone. Oh, uy. Naano siya nagliyokos ka sa putan sa unahan. Eric? Ikaw na? Eric, pakita na ko, oy! Ella, di ara ko! Oh, naaradi ka din sa greenhouse? Unsa man? Sakit pang imong tiyan nga gisuntok ni Joel? Okay naman ko. Nawa naman ang kasakit sa kumpiyan. Naibulan ko ng Joel ba? Ako mo ang initan? Sagdin lang. Misaad man si Madam. Nga kung dili pa mabalik si Wilma karong adlaw, manawag na siya pulis ugba. Ella, ayaw pagtuon ni Joel nga ako yung nakaingon nga nawa si Wilma. Oh, dili uy. Nga nagutong mutuo ko niya. Gawas pa. Palpak na siyang daan. Siya'y nakakita ko no sa scarf, pero way makasaksi nga dito gidigikan sa imong kwarto. Klaro kaayo, uy. Nagimuhimo ra siya istorya. Kanahan yung dako. Nasuko siya nako. Da, pasag di na, uy. Pangitaon na lang nato si Wilma. Gusto, adto ta siyang kwarto magunahon na kung unsa di posible nga naitabo ni Wilma. Okay. Suod gini si Ila og si Eric da. Tuwa ng duhay. Nanood na sa mansion. Hain ka gid si Wilma, no? Pero ngano man to? Nganong naabot man gyud sa aparador ni Eric ang iyang scarf? Maayon ta ko yung hinig-abi na ito sa patahan. Nanas Wilma siyang kwarto. Imposible na. Muagi siya dito sa ubos kung maabot siya. Basin og nagtago-tago lang siya. Oh, abli na yung kwarto. Okay. Oh. Wilma? Walay gyapon siya din eh. Gubot paghihapon ng mga butang ni Wilma. Ato ka ning i-arrange. Og ato trapuhan. O basang trapo. Kanang tinuos dugo sa sahog nga mikaging na. Ayaw, Ella. Ha? Nganong dili makamusugot nga ako nilimpyuhan. Wap, ano to makita si Wilma? Gikinahanglan ni Aron mao ni makita sa mga pulis nga mangita niya. Ha? Oh. Hala no. Tangaan ako, oy. Nagkinahanglan madig ebidensya aron may bawaan gyud ko naon sa si Wilma, no? Mauna. Busa. Pasagdan na nato ng tanang butang niya sa sahog. Ato na lang ning picturean. Aron ato gining masusi og maayo. Lahi man ang magtanaw tag picture lang kaysa tinuod gyud. Wa na ta cellphone. Giembargo nila. Dili na problema. Kadiyot ha. Kana. Lak na. Wa na makasudlain. Anong imo man ang gila kang putahan? Basin mo anhin na sab si Joel. Magduda na sab siya og dili maayo na to. Ayaw pa daan ang tawahan na, uy. Nagdako yung mataan na. Relax, relax. Friends ba kita? Ano kung nagkapangutan na magkaana? Unsa ba nang gibuhat na to? Di ba? Buhat man ni sa managigala nga magkasabot ta kung unsay atong buhaton. Okay. Mitoon ako nga amigo kita. Okay, amigo man ta. Dili ka manabi sa tong sekreto, di ba? Oh, dili na mahitabo eh. Ang imong sekreto, imo ra gyud na. Uwa ko'y labot, Ella. Good. Karon, doon ako'y sekreto nga ipakita nimo. Ayaw kasuya ako. Unsa man na? Kadiyot. Napasok magugmaayos ilawom sa kong hawak. May gituguan ka sa ilawom sa mong karsones? Doon na. Oops. Jaran. Oh, cellphone? Shhh! Hinaya ng tingog di mo.
Giuli ni amahan ng akong cellphone. Pero, bili ang inyo. Unsa may imong gibuhat nga giuli man niya ang imong cellphone? Wa sa pumaybaw. Diba, iyam kong gitawag ganina no. Unya, mauni. Mauna niya mong sekreto. Ug imo na sang sekreto. Kay oras nga doon usa ninyo nga masuya na ako. Unya mo adto ni amahan. Guba gani akong cellphone. Unsa? Mingong sala na. Asan ka sila si Eric o si Ayla? Yun na. May laim din kwarto din ni Duol sa kusina. Sa magka ang soda na. Unsay plano nimo? Ah! Hey! Madam! Nga no magig ka, madam? Uy, di mo ka magpaibaw nga. Tubaga ang akong pangutana. Ah. Nganong gusto ka musod sa akong kwarto? Ha? Uy, imo din yung kwarto ang niaduol sa danan, madam. Abi ba na ako, wa kay kwarto din sa suod sa mansyon. Kuyawan ako di mo, madam. Uy, nganong tuyoon magid ni mong tingog nga nanaka sa akong luyo, madam? Imo kong pakuratan ba? Di ko ganahang mo singgit. Oh. Karon sa akong pangutana, unsay imong plano diya sa sud sa akong kwarto? Ha? Uy, okay plano, madam. Wa mo ko kay baw nga imong din ang kwarto. Ako ra unta nang ablihan aron malili na ako kung wa ba di si Wilma? Si Wilma gid kahay imong gipangita? O kinsam nila nga akong pangitaon, madam. Ha? Aw, ang singsing. Nangita sa ko singsing si Wilma. Mao ni kondisyon ni amahan nako. Iyan ang iuli, basta dili ko manabi. Kay iya magikunan ning gubon ako cellphone kung may usan ninyo ang mga yusab sa inyong cellphone dito siyang kwarto. Mao ba? Naggool ka? Ganahan sab ka nga makuha ang imong cellphone? Wala ko na nga kuhaon nga akong cellphone. Unsa? Tungod gawa na ko interest pa nga mo kontak sa amo. Eric. Sige na, kuha ng picture ang tanang suok ining kwarto ni Wilma. Okay. Hain magid ka as Wilma, no? Hain ko. Kangit-ngit. Unsa man ni? Nganong dili man ko makalihok. Kikadinahan ko. Tabang! Tabang! Kinsa may nagkadinan ako din eh. Tabang! Joel! Kuha ako ninyo dire. Tabang! Ganun naabot man ko din eh. Unsa man yung dapita? Abang mo! Joel! Madam Lily! Tabang! Doon na ginagbinuang ni Wilma din siyang kwarto, Eric. Ngano na kasiguro man ka? Tungod na ng lamas dugo sa sahog. O niya, kanang nagkagubot niyang mga gamit. Dili na magubot kung way mabugno ni Wilma. Gusto ka? Husto mo lang? Sa atong unang pagsold pa lang dinis mi aging adlaw. Gubot na nigdaan ang iyang mga butang. Og dili mahitabo nga unayon niya gubot ang iyang higdaanan. Gusto ka? Husto gid ka. Kay mahilig bi ako basa ng mga horror nga stories. Libro og unsa pa nang ganahan gyud ako nga horror. Dili na ni salida sa siniila. Tinuod na nga nawa si Wilma. Unya, unsa pa may imong nahuna ini? Ayaw una ha. Maguna-una ako. Ako unang kuhaan og daghang anggulo kining iyang kwarto. Ang nakapaybuong na ako kung anong may scarf man si Wilma sa aparador sa akong kwarto. Kanang bahina, ayaw nagproblema ha. Kay ako, nagtuogit ko nga si Joel ang nagbutang sa scarf ni Wilma dito. Aron naa siya'y rason nga suntukon ka, pasaginlan ka. Ha? Klaro man kaayo. Siya ang nagbutang dito sa scarf ni Wilma. Posible gani nga gikan din ni sport ni Wilma ang scarf. Unya gikuha ni Joel aron gubton ta. Kamausan ning mamakak si Eric. Huwag yun mo angkon nga siya ang nagbutang sa scarf ni Wilma sa iyang kwarto. Pero, nakatilaw naman to sa kukumo. Tagam na to. Huwag na baka sa sala si Madam Lily, no? Akong susihon, be. Salamat. Huwag na din sa salas, madam. Mura man ako rig bantayan na ining tiguang. Kay mukalit man gidugtong nga sa akong luyo.
Ang urnay. Kaayo, naging bukon anang urnahay. Para may bawaan na namo kung unsagi among masunod. Bida eh. Asa mo ka ang singsing nung nga gipapangita ni amahan mo? Mura madugway paglaom nga makita na mo ang singsing. Kamira matingaligi binuangan ni amahan. Pero yun na, unsa magkahituyo ni amahan kang ila? Anong iya mo itong kitawag? Bantay lang kang urnaha ka. Bukon ta mong ka pa. Oh, paabi yan ang bagting-bagting ni amahan eh. Dili lagi mo ato si Don Faustino? Uy, madam? Uy. Ako rong bagting? Oo, ikaw na gitawag ni Don Faustino siyang kwarto. Kinida. Ayaw pahutan tiguang. Oo. Kinida. May ni. May itong sultihan lang ko ni amahan kung hay ng singsing. Kapuya nagpangita oy. Upato ka bagting. Kinsi kitawag ni amahan? Si Joel. Upati ka bagting ang kan Joel. Gisultihan na ti ka, ana. 2 ka bagting ako, 3 ka bagting ang imo, 4 ka bagting ang kang Joel, og 5 ang kang Wilma. Kung dili na mabalik si Wilma, kita na lang tulo ang mabilin din eh. Ganahan ka nga. Dili na mabalik si Wilma, Eric. Ha? Tubag ako, Eric. Ganahan ba ka nga, dili na mabalik si Wilma? Dili na siya mabalik eh. Ikapuyan siya din eh. Okay na ako. Pero kung nawa siya kay binuangan siya, dili na okay na ako ila. Abi na ko ganahan gid ka nga mawa si Wilma. Di ko gusto nga dunay madisgrasya bisan hain ninyo ela. Mao ba? Kinahanglan makita nato si Wilma. Aron mawa nang inyong pagduda nga ako ang nakaingon nga nawa siya. Eric. Kulbaan sa kuda. Ano kang tawag mo ko ni amahan? Amahan, niyan ako. Musod ko ha. Amahan, naaday ka sa sofa? Abi na kung nagigda ka diha sa imong kama. Dili pagkaroon ang oras na mamatay ko magkabala. Ha? Baro ka ba lang diha sa ulda? Dili, oy. Lingko diha sa kung atbang aron maklaro ko ang imong naong, Joel. Amahan, unsa may tuyo nimo nako ha? Gusto ka nga ako kang hiloton? May kumanghilot, naka-eskwela mo ko ana. Dili na makasumpay sa kung kinabuhi ang imong hilot. Ha? Kun mo na, unsam di imong tuyo nga imo man kong gitawag, amahan? May ihadag ko ni. Ha? Hatagan ko nimo regalo, amahan? Bisan kun di pa nako birthday? Ngano? Dili ba ang paghatag og regalo kung way okasyon? Di man. Sige, mamahan. Kanindot naman anang makadawat ang regalo nga wala to dama. Salamat daan, amahan ha. Nahibaw ka ba kung unsay nahitabo ni Wilma? Ha? Amahan, wa taon ko'y kalibutan kung anong na-missing si Wilma. Nganong nahibaw ka man nga na-missing siya? Ha? Sa di pa nagawihadag nimo ang akong regalo para nimo mangudana unako. Unsa man na, amahan? Unsa may imong hilig nga buhaton sa gawas sa pagbangidag kwada? Unsay imong gustong kalingawan samtang tuwa ka pa sa inyo? Akong gustong buhaton? Ayaw ba? Sakit kayo na ba? Sakit! Di ba ginantraman ka? Ngayon ako bakit ang hotdo ni mo ang imong oras pagpintal-pintal ang papel. Huwag kay makwarta na. Gusto kang mahimong pintor? Ipakaon na ko ni mo ng imong mga pinintal na buhi mo. Ang akong gisugo ni mo ang una. Ayaw ng drawing. Ayaw ba? Bakit hindi nalagay ko mag-drawing? Nalagay ko mag-drawing! DJ Lex Remix. Gusto ni mong buhat. Gusto gi kong mahimong pintor pero masuko man ang akong papaboboy. Mao ba? Gusto na kong mupahuay kad-ana nga akong regalo nimo. Ha? Hain man, amahan. Nakakita ka ng carton skillet, imo na na. Regalo na nako nimo siyang pagsanong nga muani ka. Ako na? Sa may suda na? Alsahan na, ug adto na si imong kwarto abli. Sige, amahan. Salamat. Uy, kabugat gud ini. Amahan, unsa man ni? Kawas na. Eric, mo naman ugwa
mo gawas si Wilma dinis kwarto niya. Unsa? Ang lama sa dugo, murag nakahig paingon sa pultahan sa CR, ug dili sa pultahan paingon sa gawas. Ha? Pero mahimo sa nagikan sa banyo. Madahig siya paingon sa dakong putahan. Posible sab, pero ang marka sa dugo sa sahog, dili mahanap paingon sa banyo. Ha? Paingon gid sa CR pagkadahig sa dugo. May miguyod niya, ug mikamang siya paingon sa CR. Kung mukamang man siya aron mga tabang. At ito siya paingon sa gawas. Sure gid ko, Eric. Paingon gid sa banyo ang lama sa dugo ni Wilma. Abang. Abang. Abangin ka ninyo. Tabang. Gutom. Gutom. Ikaw na saan? Ayaw. Ayaw. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Panugon! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Dalit sa RMN Drama.